Doon na pa ba'y paglaom nga si kanhe Presidente Rodrigo Duterte mahatagan o kagawasan gikan sa pagkabilanggo didto sa The Hague, Netherlands? Ningon ang Rome Statute sa Section 60, Paragraph 2 nga kadtong nagatubang og kaso nga gipasakaan under sa international crimes nga nataral ngadto sa International Criminal Court o ICC, mahimong maka-apply og interim release. Og duna na ipipila ka mga dagkong opisyal ang naka-benepisyo o natugtan nga maka-avail og interim release as long nga dili sila flight risk o wabay risgo nga mo sibat. Sa ato pa, mamaora ni og piyansa. Sa kahimtang ni kanhe Presidente Duterte, mao na tanaon sa ICC og tugtan ba siya sa gitawag og interim release para sa temporaryo nga kagawasan.